Malusutan nato kini, walay problemang walay solusyon. Tutok lang gyud sa unahan, makabot ang pangandoy ta. Hugong lang gyud sa atong mga kamot, dala ang hugot nga pag-ampo. Kaysa unahan makita ta, makabot ta ang kahayag. Kaya kini sa Pilipino, bisag ondoy, sendong ug Yolanda. Kaya natong Pilipino, kayang batukan ang COVID. Kaya batukan sa Pilipino. Kaya kini sa Pilipino, bisag ondoy, sendong ug Yolanda. Kaya natong Pilipino, kayang batukan ng COVID. Kaya batukan sa Pilipino. Kaya kini sa Pilipino, bisag ondoy, sendong ug Yolanda. Kaya natong Pilipino, kaya batukan ang COVID. Kaya batukan sa Pilipino. Kaya batukan